Sige, sir. O sa reliyon mo, sir? Adventist po. Seventh Adventist o sa man, local or tawag in General Conference. General Conference. O sige po. Ang akong pangutana kay nagpamatuod man ang Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo sa 33 AD. Aw ka matukod ni Kristo sa 33 AD nga namatay si Kristo sa 31 AD. Sa edad nga 31. Panato ang tanawon ang balaan kasulatan, si Kristo nagmisyon tulo ka tuig. San Lucas 3:23, si Kristo nagsugod sa ministerya 30 anyos. So kung namatay si Kristo 31, so buti pasabot usara ka tuig yung ministeryo. Nya mo ni argumento sir sa tawag ang ibitang sagad sa mga sabadista nga wa bito kabalo sa counting sa mga istoryan. Ang mga istoryan manggod sir na ana sila tawag anang counting. Mutakdo og 27 nagsugod ang iyang ministeryo kung sundo nato ang counting ni Josephus ni tawag inang Josephus katong Jewish historian. Pero kung sundo nato ang tawag ining counting ni Dionysius Exiguus, magsugod gyud pagka tawag anang year 1 motapos gyud og 33. So kanang imong kingon sir nga 31, 30 patay na nisak na sa langit, counting na sa years ni Josephus. Ang gisunod sa simbahang Katoliko kanang kang Dionysius Exiguus nga nagsugod gyud sa 1 AD namatay gyud sa 33 AD. Kay 30 katuig dili sir. Kato si Josephus sir, Hudiyo to. Historian nga Hudiyo. Mao na nga bisan gani nga to ang kasaysayan karon sir sa mga libro late ta og 3 to 4 years. Late 3 to 4 years. Manausay maluoy ko ng ubang mga sabadista ba nga giedad lang silang pastor. Nga naman kay tanawa 31 namatay na. Wa sila kabantay nga duha ang counting diha. Diba sir, explain ta ka sir kay nangutan naman ka ngano. Ngano. So muhat na ko sa explanation. So gani di wala problema para pud sa mga tanan nga ni adinhi. Kay posible man na agamito na sa inyong pastor sa mga Katoliko. So balikon nako sa counting ni Josephus nagsugod sa in between 4 BC to 7 BC. So buti pasabot diha niya gi-counting ang pagkatao ni Kristo mo nang late og 3 to 4 years. Wala kung imo tan-awon 33 4 years 29 wala na patay na si Kristo. 27 mo pagsugod 30 patay na siya. Kung imong tan-awon na ang maayong balita kay ang inyong gibasihan na kanang maayong balita. Wa sila kabantay nga ang ubos ana na ay komento ang mga scholar sa maayong balita. Na kanang accounting dili na siya fix nga naman kay ang gisunod nila is si Josephus. Pero sa mga Katoliko ang gisunod is si Dionysius Exiguus o sa kamungihing Katoliko ug mo to nga mo ang counting sa tuig mo na nga takdo yung 33. Tuloy ra punta na kani kaduha na ni. Kung si Kristo pa'y nagtukod sa Roman Catholic Church, nganong inyo magipatay ang magtutukod niya ang pasingilan niyo sa badista? Sa badista magyud ang nagpapatay. Sa Juan kapitulo 5 bersikulo 18, labi pa hinuong naninguha ang mga Hudyo katong mga Hudyo mga sabadista man to sir, di man to mga Domingista. Labi pa hinuong naninguha ang mga Hudyo sa pagpatay kaniya kay dili lamang gilapas niya ang adlaw Sabado. So dili kami. Komento na ni San Juan. Si San Juan, remember nga siya ang eyewitness. Diba? Lagi. Dili kalaban. Si San Juan mismo komento na niya. Iyahan ang tawag anang detalye. Dili na komentos kalaban. Na sinasabtan ni San Juan na kaptong mga Hudyo nga sabadista, buot mo patay kang Kristo. O niya, kisa man nagtara sa ukmanan? Katoliko? Dili oy. Kaya ang Katoliko anang panahon na mo pagtukod ni Kristo anang panahon na ang nagtarasok man ang katong mga Hudyong sabadista nga barkada ninyo. So, ikatulo. Usa na kada kung binuang mga higalag mga igsuon nga pasanginla nato ang simbahang Katoliko pagpatay kang Kristo. Nga naman kay ang founder dili sa kasaysayan na sir Sir, sa kasaysayan na sir. Ay sa ko pugi sa kadali sir. Sa kasaysayan ang nagtukod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana si Kristo mismo. Sa Seventh-day Adventist, ang Seventh-day Adventist bunga na sa pagkapalpak ni William Miller ni atong 1844 ni si Ellen G. White ang iyang bana si Joseph Bates o Jane Andrews nagtukod og Seventh-day Adventist. So buot ipasabot ka ng pundok yung gipasakupan sir Amerikano ang manluluwas ana sir. Amerikano manluluwas. Kung tinuod pa ang Roman Catholic Church, nga naman nga si
Mr. Junjuna, ni gamit magtampan ng Biblia sa diyang nagdebate sila ni Pastor Villaber. Ha? Klaro mo to kayo, di ba? Gipatikos kan ni Pastor Villaber tong debate ninyo. Sa tinuod lang, sa debate naman Pastor Villaber, wag yun nahimo si Pastor Villaber. Pag yun nahimo, bisan pagkapila ni mo balik-balikon ng among debate, nga nung nag-object ko kasi Pastor Villaber ni gamit og ilad nga rason. Normal lang sa debate ang mag-object, labi nagmakitaan nga ang debater ni gamit og ilad. Dili, tumagas. Sir, lagi, imo mag-isampit si Villaber. Balik-balik ka rin, tanda agad. Nya, pagkauman, pagtuon og logic, sir. Kaya para makitaan niyo mga tama din si Sir RGDI. Dili, ang tubag. Lagi. Butong pag gisampit man mo si Villaber. Mo na tupagon ta ka. Sir, lagi. Sige, ulahin na rin si Villaber. Okay. Ano ni gamit sa Walay ebidensya si Pastor Villaber o kamo na ang publisher sa gigamit nga Biblia ni Brad Janjuna tampered. tampered kay Naa ba? Wala. Mahitabo lang na nga factual nga tampered na kung naamoy ikapakitang ebidensya na certification sa publisher nga niingon nga tampered ng Biblia ha. O na, time pa. Ina ebidensya. Number two. Katong Biblia ang gigamit. Katong Biblia ang gigamit ni Brad Janjuna based sa scholarly interpretation and translation ni gamit og dynamic form of translation. Ang dynamic form of translation, sir, maunay pa maagi sa mga butang nga ang termino mas gipasayon pa niya ang translation. Tagaan takag pananglitan, sir. Kanang St. John chapter 1 verse 1. Sa Griego, in arche en hologos kay hologos in prostontheon kay theos in hologos. Sa formal form of translation kanang word for word, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Kanang word nga in arche, word for word, in the beginning. Karon, sa maayong balita Biblia, ni gamit og dynamic form of translation. In the beginning ba yung gibutang? Dili. Ang gibutang niya, before anything else existed. Question, sayop sila? Tampered to? Dili. Dili ay sana gipasabot ka. Nga sa kung punto ba, gipasabot ka kay inyong pasangil nga tampered na amoy certification nga tampered to? Dili, patubaga sa Wala. The one who allege is the one have the responsibility to present evidence. So, kamo man imong nga tampered na, asa man ang inyong hangkuan, kaya pati mo may magakon. Asa ang inyong certification from the publisher nga ni ingon ang publisher nga tampered to? Wala. Muna, ay, ikaw may pangutan na ron, di man ikaw tigtubag. Kung mutubag ka, subject ka, pangutan, unta ka. kasi mo tana po ba? Ay, isa, balik ta ka Villaber. Sige. Pag abot kang tawag anang Villaber, ngano sa iyong object, ngano man, grabe kayo sa kang tawag anang violation sa debate, sir. Fallacy of suppressing the facts. Unsa nang fallacy of suppressing the facts? Na-standing truth iyang i-deny. Number 2, fallacy of argumentum ad verecundium. Dili siya authority nga magsabot sa amo ang libro sa igasabot-sabot. Ilad na. Number 3, fallacy of non sequitur. Grabe siya og tawag anang konklusyon na dili maoy kahulugan sa iyang tawag anang gibasa o sa iyang argumento. Ikaapat, evading the issue kay ang issue about the institution pagkatapos ang iyang argumento ngalan. Pagkauman, equivocation, ang buti pasabot ana ni gamit sa wrong grammatical interpretation sa word nga or. Gihimo yang duha ka institution ang tawag ining term na or katong Catholic Church o Roman ay natapagkuan sa tawag ang tampered ba o tawag anang dili ang point din ha mahimong tinuod ang inyong accusation kung maka-provide kag certification from the publisher nga niingon nga tampered na. As long as dili mo maka-provide og tawag ining dokumento nga pag-prove nga tampered to, nagpabiling ni barog ang kamatuoran nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nalitok sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Dili, disi motor man. Ay lagi for example tagaan tawag pananglitan maayong balita Biblia ug ang bag-ong maayong balita Biblia, the same publisher, the same matawag ining kanang mga translators o the same di lang kay color apil publisher gyud. Hebrews chapter 7 verse 24. Brad Hebrews chapter 7 verse 24, sa daang maayong balita ang pagkapari ni Kristo wa gihatag sa lain. Sa bag-ong maayong balita niingon nga ang pagkapari ni Kristo mulungtad hangtod sa kanturan. Tampered?
Dili, oy. Dili. Di ba? Parang yung libro, ako gicounter yung argumento ba? Kung pasabot ka lang, Lagi. Mahimo lagi nga mahimong tampered na siya kung maka-provide mong ebidensya. Di lang mata-mata lang. Pag-provide mong ebidensya, na naman tinamig kayo ng contrafactum non-valid argumentum. Ang buti pasabot ang pamahayag o akusasyon nga dili gani mo sanding og ebidensya kanang maong pamahayag dili na tinuod. Lagi ba? Dili usan kasi nag-ingon nimo. Sige. Tagay ko ni Gitamundok. Si Gitamundok ba ang publisher? Dili niya man ang kauban. Ako nang utang kauban ba namo? Direkta sa di ba? Ayaw ko tawag anang kuno na nasaba basag di. Ang diri ko sa ebidensya. Kinsay nag-ingon nimo nga tawag ang tamper to ingong ka si Gitamundok. Publisher ba? Di ba? Para may baw ana to ba? Publisher ba si Alvin Gitamundok? Dili man ang mga saba si Kuan Gitamundok kung dili to tinuod tong tamper to. Wa mo nang utang nga saba bagdi. Ang atuang kuan ba? Ang ebidensya ba? Ebidensya ba? Pwede masama yung matampered na. Ikaw po pwede ingon na gani karon. Right ninyo na kamo ingon mo nga tampered na. Ang akong gipangita ebidensya. Mayon ko bang ako anay yuta o sa ebidensya titulo. Mo provide kung titulo ako anay yuta. Ikaw ningon makatampered na asa ebidensya. Yung Gitamundok. Chismis, per se. Di na madawat sa korte si baon kas judge na. Dili gilain magsulod ng katong. Ay lagi lain-lain lagi kay naay mga naay same nga publisher, same nga version, lain-lain ang ilahang pamaagi sa translation. Mo na ako di ko basta-basta mingon nga tampered na o dili as long as mo provide og ebidensya nga gikan mismo sa publisher nga niingon na kana tampered. Para man ang punto, Brad. Ayo kana mo accusation magud tama man na okay right ninyo na nga mo accuse mo. Pero ang question na naa ba kay ebidensya? Wala man ang question na. O sa ebidensya ni mo. Dili pwede. Ay di pa ko na guna sige. Distigo dai, safety na. Distigo si Gitamundok inyo man nakauban. Distigo si Gitamundok. Unsa nga klase nga witness? Direct witness or tawag ining kuan? Unsa sa nga klase nga witness? Parehara mo kutok duha. Dili. Di. Kauban lagi na mo lagi. Kauban lagi na mo na. Pero ang question din na ako, wala ko nang side kang Brad Talibong. Wala ko nang side kang Brad Alvin Gitamundok. Ang sakua simple, ebidensya. Tagain ko rin yung ebidensya nga ang publisher sa maong Biblia ni ingon na kanang gigamit ni Brad Talibong o ni Brad Janjuna tampered. Tagain kong ebidensya papel ba nga certification na katong gigamit nga version mauni na tampered to. Ano raman ang simple raman na kayo? Ato ba bakit tong sultay ni Gitamundok nga tampered? Ambot lang niya. Tanawar. Wala ko kabalo sa iyong tawagan ng kwan. Chismoso po dito po no? Dili po tanong yung chismis ba? Ang akong gipangita diri sir. Ang ako ang gipangita diri sir, ebidensya. Ebidensya ba? Kanya si Brad Alvin Gitamundok dili sa ang direct witness. Nga naman di mas sa publisher. Okay lang unta na kung si Brad Alvin Gitamundok publisher siya okay mo tuo ko. Kung dili mo sa publisher pareho ra man tatig basa. Dili gibasa man ang original ug katong sa tampered. Lagi gibasa lagi niya sige granting pareha lagi mo ang ako alang gipangita karon ebidensya. Unsang ebidensya? Niingon ba ang publishing house? Niingon ba ang publishing house nga tampered to? Sige, ana naman. Sige. Ang atong himuon sir, ingna ang inyong pastor mo file mo og complaint dito sa publisher. Katong sa confraternity, pagkauman at least ang tawag ng publisher confraternity mo issue og tawag ining dokumento nga nag-certify nga katong gigamit nga Biblia nga na ay one holy cathedral po sa tampered to. Ano simple. Dapat yung filean si Gitamundok kasi may Nganong siya may pailan kamo may reklamo. Dili ba diba nganong siya may pailan namo? Pati ba rights ka na niya. Sir, sa insaktong rason manggod sir. Sa insaktong rason manggod sir, the one who alleges, the one have the responsibility to present evidence. Sir. si Gitamundok Katolik man na. Sir, ano sir ba? Sir, migo. Ang sa tuwa man ko din si Brad Alvin Gitamundok kung sa korte pa na hearsay ng iya. Dapat i-establish pa niya.
O niya, ang pinaka-the best evidence, katong mismong publisher ni Sulti. Kasi naman ang nag-publish, dili man si Brad Alvin ng kita mundo. Sa kung awa ko ginapiga na ang akong gipangita is, ibisan ako na ako tawag anang Biblia, nga dili po yung version, pero same. Same nga nakasulat, one Holy Catholic Apostolic Church, pero dili ka nga version compatibility. Na ako'y version So, karon ang tawagan na ako ang gipangita, kay para ino na to nga tamper to, tinuod ng inyong accusation, ebidensya nga, ningon ang publisher nga tamper to. At the same time, ibutan na to nga nasayop. Granting without admitting nga nasayop. Nawala ba ang kamatuoran ng Iglesia Katolika, dili tinuod ito kung Kristo? Pero nanikas lagi sa debate lagi na sa Rizal Park. Usa nanikas nila Kato na yung tampered ng Biblia, gigamit ni Junjun na. Lagi. Ingon lagi mo tampered pero ebidensya unsa. Tinungod pa nga Ay sa lagi. Kung tampered pa to, naka-provide ba si Pastor Villaber o tawag anang ebidensya nga niingon ang publishing company adto nga Biblia? Tampered to, sige be. One mo ka, suot mo ka dito. Naka-provide ba? Ako wala mo ko itong debate ha. Naka-provide ba? Naka-provide ba si Pastor Villaber o certification from the publishing house na niingon na tawag ining tampered to? Naka-provide wala? Hindi, mulaban mo kita sa inyo ha. Kay Juan Mato, wata ka balo, basig Katolik po dito publisher. Unsa day ka? Unsa naman tao ni mga tawahan na di lagi na lagi tawag anang Catholic. Ang confraternity version Katoliko man gyud to. Babet akong giin mo na ingon na ninyo nga tamper to nya pagkaman wa magyan mo isa ka pudyot nga ebidensya gihatan sa kung aron diri nga ingon nga tamper to. Di ba? O for example,